Donation box sa altar sa Santo Niño ug Birheng Maria sulod sa Kugon Market sa Cagayan de Oro City gilungkab. Gibara-bana ang moabot sa kapin 40,000 pesos nga donasyon na lima sa kawatan. Ano ang report? Adlawng Miyerkules, nakurat ang grupo sa mga fish vendor ug devotees sulod sa Kugon Market sa Cagayan de Oro City. Human nga ilang nakaplagan nga naguba na ang kandado sa donation box sa altar sa Santo Niño ug Mama Mary sulod sa merkado. Diyang ilang gisuta, wala na ang mga donasyon sa donation box nga gibara-bana ang moabot ang kantidad sa kapin 40,000 pesos. Sumala sa deboto og fish vendor sa Kugon Market nga si Amortara nga kinikuno ang unang higayon nga nakawata na mong donation box sukad ila kining namuntar sobra na pulo ka tuig nang milabay. Duda nila, dugay nang nakabalo ang kawatan nga adunay kwarta ang donation box ug nagulat lamang og tsansa aron mahilabtan kini. Imbis na gamito na mo karon para sa among sinulog karon karong sa 20. So wala na noon di. Pero gyapon padayon man gyapon na bisag wala na among kwarta nga among gina-expect nga among gagamiton padayon na gyapon kay naa pa man gyapon may kwarta para sa kwarta sa among basura nga among magamit. Among panghitabo nakaabot na sa Kugon Police Station ug sigon sa kapulisan nagpadayon ang ilang investigasyon nga ginahimo. Aminado sila nga adunay kalisdanan ang kaso, labi pa nga walay CCTV footage nga nakuha gikan sa crime scene, sanglit ang mga CCTV nakaatubang sa mga stall sa mga mamaligyaay. Hinoon, dili kuno sila muhunong sa pagkuwag impormasyon aron masulbad kini. Kung kinsa man tong nagbuhat ana, palihog na lang siguro o kung kinsay nakakita dia o nabay idea nga kung kinsa na siya, palihog lang mo og dool diri sa police station to para mahimuan nato og verification investigation. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.